Pagbalaan og mga kaigsunan sa ngalan usab sa pagtulunang PBCM kini karon ang inyong alagad sa kanginan. Kini si Brother Samuel Montimayor padayon nga magadapit kanunay kaninyo nining tungura sa inyo nasab nga pagpatalingog nining tulumanon usab sa mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga gidumala kini ni Master Tomas Diyo Senior kinsa mao ang nahimong katumanan sa gisaad nga Espiritu Santo sa atong Ginoong Hesukristo sa dinhi pa siya sa kalibutan. Ug ako magapanginaot nga sa panalangin sa balaan nga magtutudlo makadangat unta kaniyong tanan karon nga nagasunod ning tungura aron sa ingon ni anak sayon kamong makasabot diri kanamo din ginagamot namo ang Biblia ug uban sa basahon nga referensya nga dili kasupak sa Biblia. Kini ang kanunay among ikalagad ngana kaninyo tungod kay kini mao man ang gitudlo ni Master diri kanamo ug padayon usab kini nga among ipanudlo ngana kaninyo. Ug kini nga tulumanon padayon nato nga mabati dinhi sa mong sibiyahan sa DYL no. Alas 2 kita magsugod hantod sa alas 3 alang sa kasayuran sa uban nga bago pa nga naka-tune in sa mong programa aduna kini duha ka hugna. Ang unang hugna alas 11 hantod sa alas 12 ang takna sa kaudtuhon sa adlaw nga Domingo dinhi gyapon sa maong sibihan. Og ingon mo sa tanan nga mga kaigsunan sa pagpangusta og pagpaybalo sa tanan mga kaigsunan diay nga aduna day kita meeting paghimuon karon sa diya sa atong chapter diya sa wireless diya sa ilang Mr. and Mrs. Chupido Sibilia karon hong hapon human sa atong program dinhi sa DYL. Og sa pagpangmusta na lang sa tanan nga mga kaigsunan no sa branch number 25 gihangyo ko kamo nga ang inyong presensya nga magkatambong gayud nining usa ka meeting atong paghimuon karong hapon. Og sa pagpumusta sa tanan no nga atong chapter dito dapit sa San Remio sila nila ni Brother Jonilo Bintulan uban sa iyang bahay si Brother Berto Inot. Maayong hapon kaninyo diyang tanan brad lakip na ang mga membro diya sa mga branch o ginguman sa Bohol sa atong mga kaigsunan diya sa Carmen Bohol sa atong chapter ni Brother Lunglong Divino ug sa iyang bahay si Brother Gregorio Painagan uban sa mga membro diya nga tanan. O sa tanan na lang mga kaigsunan no lakip na usab mga atong mga Facebook subscriber o sa YouTube maayong hapon o maayong adlaw kaning tanan nga nagasunod ning tungura og dito usab sa atong main office nga diya ang atong executive ang atong Reverend no Charlie Eugenio uban sa iyang kapikas sa kinabuhi kang Madam Gaga Eugenio og sa mga kauban nato sa buhat nga mga ministro o ebanghilista sa maong pagtulunan lakip na ang mga bag-ong membro. O alang sa tanan nga mga kaigsunan, mga kagalaan nga nagasunod nining mga programa aduna na kini 33 na ka mga radio station ang nasudlan pinaagi ni mga langitong lamdag sa kinabuhi ubos usab sa pagpanginingkamot sa atong executive and vice president sa maong pagtulunan Sir Charlie Eugenio nga kanunay kining hatagan og mga dili maayong mga pagsulti, paghatag og mga pagtamay sa mga kaigsunan nato kaningang nibulag na sa maong pagtulunan. Pero nakita ninyo mga kaigsunan nga tungod sa pagpanghinamot sa atong executive and vice president sa mga pagtulunan mikabat na og 33 ka mga radio station nga nasudlan sa maong programa. Og sa tanan na lang ug dili ko lang tason ihatag ko sa lain nga lagad magapaila usab siya nga na kaninyo. Kumusta o mayong hapon kanatong tanan? Kinusa pag inyong alagad sa kanginan. Kumusta mga igsoon? Mga higala, kumusta og mayong hapon kanatong tanan? Kini inyong alagad usab sa kanginan si Brother Cesar Patio. Sa samang pagi gapon, mangumusta gapon no kaninyong tanan sa atong mga viewers o ingong manusab sa ato ang mga naglantaw sa Facebook o sa YouTube o ilabi na usab sa ato ang mga kaigsunan no sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Kumusta kaninyo mga kaigsunan namo sa pagtulunan sa PBCM? Ug manghinaot kami nga nakamo sa kabaskog sa lawas o ana usab ang panalangin sa atong langiton nga matutudlo nga mag-uban kaninyo kanunay aron kita kanunay dagsik ato ang mga panglawas.
O ako na lang usab nga pangumusta gyapon diha sa palasyo no, diha sa ato Executive Vice President ka Reverend Charlie Eugenio uban sa iyang pamilya, Madam Gaga ug uban usab sa tanan nga mga ministro. Kumusta kaninyong tanan, mga brothers? Bueno, Brad Sam, dili na lang ako no tas-on ang ako ang mga pagpangumusta no, general na lang yun ta sa ato ang mga kaigsuonan. Kay tungod napaka-importante kaayo ang ato ang mga buluhaton karon. Ang pagtubag nining usa ka ministro nga kanhi kini siya Aquilino Valencia ba nga kanhi kini siya ministro ni siya sa PBCM unya kay ning gawas naman dili na ni siya ministro sa PBCM kay gi-expel naman ministro na ni siya sa demonyo ug yawa ug ni Satanas kay ngano man ning bulag man siya sa linya sa ministro sa PBCM nga diin maoy gi pahimutang ni master ang mga ministro pero kay naglain naman ni siya kay gani pa man niya ang iyang wali iya lang daw mao nga kini ministro gahapon pero ang iyang pagka-ministro na ni Satanas mao na siya si Aquilino Valencia alias Upaw karon Brad Sam ang ato ang himuon karon mao atong patingugon sa ni ang iyahang tingog kay hilabihan ka mga lampingasan kining tawhana walay tahod ug inung talugar way respeto sa anak sa Dios atong paminawan Badsam ang iyang wali natong miaging Domingo bisan gani karon iya magi padayon gapon ang katong pinadayag 2:17 ato kining tubagon Pradsam ang maong mga iyahang gipanubagan nga kana daw kunong mana mao daw na ang Espiritu Santo si Master unya dili man ni siya mutuo na sa kuan mana kay ang kana kunong mana mao man kuno na ang ato ang magtutudlo Under na kuno na Brad Cesar. oo unya matupan na niya ang kana kunong ato lang patingog Brad Sam ato lang atong patilinghugan ning Upaw nga ministro kanhe sa PBCM pero karon naglain naman ministro ni siya ni Satanas atong paminawan kining ministro ni Satanas patalinghugan nato ang iyahang gisulti mga higalag mga kaigsuonan usa sa nagapatalingog sa ilang program diha sa DXKO hangtod ilang ipadala diri sa istasyonan sa DYLA naghatag manggod og pangutana katong si Winsley Kadusali taga Dumaguete usa kana sa PBMA unya iyang gihatag ang kahulugan may tungod ni anang mana kay nangutana ligi unsa may kahulugan ni anang 2:17 sa pinadayag ang tubag niya ni Loloy Charlie nagpatawag og Reverend tulong daw kuno na sa Diyos itagana daw kuno na panahon sa mga kalisod alang sa inyong kasayuran mga higala dili ko pwede nga ako laning baon mubitaw na nga maingon ko nga ang wali anak ni Loloy Charlie nga nagpatawag og Reverend black and white dunay tinuod adunay dili tinuod ang tinuod basta mo pa matuod na siya dapit diha kang master nga katumanan sa Dios Espiritu Santo nga gisaad sa tong Ginoong Hesukristo tinuod na kay nakasulat do na sa Biblia pero dunay nakasulat sa Biblia nga mahimong masukwahi ang iyang pagpamatuod nganong naingon ko nga sukwahi kung namati manggani karon loy hinumdumi loy nga katong imong giwali katong gitubag nimo ang pangutanan ni Winsley Kadusali na akan mahitungod sa mana nga imong giingong preparasyon kana tinaguan kana mo kanang pulong akong ipahibalo nila ni Tisi Kulihat nga naa sa Amerika nga imo kong giingnan nga nalisuan ko sa pangisip
usab ni Inis ni Nita baka nga naa sa Hinatilan Cebu nga ako daw bugo. Pero maura ni inyong ginganlan nga nalisuan sa pangisip o na bugo nga makahatag og husay sa giingon ni Luloy Charlie na patawag og reverend nga iyang gihatag ang kahulugan nga kanang mana pulong daw na sa dili pa lugar nako. Matod pa niya Brad Sam nga dili siya mutuo nga kanang mana pulong sa Dios. Kay matod pa niya kana kunong mana mo daw na ang ato ang magtutudlo. Divine Master Tomas Eugenio Senior. Unya matod pa na niya nga ang wali daw ni Reverend black and white sa ato pake ang imo lugar white. Unya matod pa na niya ginganlan kuno siya ni Tisi Kulihat nga buang. Unya ginganlan sa Nida Bakang og bugo. Matod pa na niya siya ra kuno'y bugo nga makapasabot sa Biblia. Ke main laki makakas Biblia ke. Hay may maayo makigdebate ka ni Reverend. Kay matod ba nimo ikaw mao ang makapasabot sa Biblia. Sa to pa si Reverend black and white mahimong tinuod, mahimong dili tinuod. Ikaw tinuod. Biya may mayo nga magdebate mo ni Reverend. Para makita ba ang katag ba? Kay hambugiro kay kandako, moingon ka karon nga ikaw mao ang makapasabot sa Biblia. Lugar si Reverend di na lugar makapasabot sa Biblia. Nga diha manggaling kan kakatuon niya unsa ang pagsabot sa Biblia. Wari ka malipong no sa imong kaugaling wa ka mauwaw kabaga ni mugnaong. Si Reverend mo nagtudlo nato. Mao hinungdan nga nakahibaluta og unsay buot ipasabot diha sa balaang kasulatan. Ikaw ba hambugiro kay kang dako hamay mayo magdebate kan ni Reverend aron makita bang katag ba kahilas nimo miingong ka nga ikaw ray makapasabot sa Biblia kayati ba nimo kinsa man ka sa unang panahon nga magtanga-tanga ka manggaling ultimong pagbasa sa Biblia magtanga-tanga ka manggali unya karon miingon ka karon si Reverend ang iyang pagpasabot matod pa na niya black and white unya naa daw kunoy pagpasabot ni Reverend nga sukwahi sa Biblia kahilas nimo manulti kang upawa ka unsa pa ang iyahang gisulti Brad Sam ato sa ning patingugon kay para din nita mo kuha lugar o pagtubag sa iyahang mga gihimo. Kay kanang dos ni city tanaw na to na kanang gingong mana mao ba kaya na pulong dunggan man ninyo ron ang tingog aning inyong gituan nga Reverend nga nang hubad sa kasulatan mo mangganing yung ko kining iyang wale black and white dunay tinuod dunay dili pag maghiskot na gani mahitungod sa Espiritu Santo tinuod na pero maghubad na gani siya sa kanang ubang kahulugan bot-bot na ningon kung basaw nimo Karon iyang giingnan nga kung mubasa kuno si Reverend sa Biblia black and white unya kung mopasabot pug kuno sa Biblia matod pa na niya nga magsukwahi ang mga pagpamatuod ug ni Reverend unya matod pa niya nga kana siya ang iyang pagpamatuod bot-bot sa to pa ang imo dili bot-bot karon makigdebate ka ni Reverend aron makita ang katag pili lang ato ihel dito sa palasyo ako ba o kinsa man pagpili lang o kinsa ang gusto nimo ikadebate pagpili og tema atong debatehan para makita ang katag ba may laki magakas Biblia hambugiro kan dako nganlan pa nimo si Reverend og ministro lugar ikaw may dili mini kahilas nimong upawa ka nalisuan mo kas pangisip god ngano man tan-awa gud ng imong ulo mo bitaw magkalo ka kay wa nay buhok ilhanan kana nga duna kay kanser sa utok pagpili debate ato palasyo dito ato bangas mga kaigsuonan kinsa imong ikadebate mga los nga nganlan nimo mga los-los
O kinsa pa ang imong gusto ikadibati? May laki mga kas Biblia. Di pagpili. Pagpili og tema o unsa ang atong tema. Ang makita ang katag ba dito gyud sa mga membro. Tan-awon ta og kinsay manglipaghong sa kauaw. Ang bagiro kang dako ka. Pero Bueno Brad Sam niata sa isyo. Matod pa na niya Brad Sam nga kuno ka ng pinadayag 2:17 kana kunong mana kuno mo kuno na si master. Unya kana kunong mana dili kuno na pulong sa Dios. Pero mayo tingaling basahon mo Brad Sam ang pinadayag kapitulo 2 bersikulo 17 ug unsay nakasulat dinha Brad Sam? Adiya Brad Cesar ato ning basahon uni ato ning tagaan og pagtagad ba kay giunsa kuan man ning aki gisawitik man og sa kuan pa. Kining pinadayag 2:17 nga gigamit ni aki ato ning basahon. Ingon din ang adunay igdulungog pamati kay kinahanglang magpatalinghog sa sulti sa espiritu ngadto sa mga iglesia. Katong mamati katong dunay igdulungog katong may dulunggan. Ang magamadaugon pagatagan ko sa mana nga tinaguan og lain sana Brad Sam. Dunay lain nga kalainan ako. Kalainan. Dunay mana unya dunay gihatag. Okay. Sa nga tinaguan nga mana ug napoy lain paghatagan ko siyag usa ka gamayng bato nga puti nga gisulatan sa usa ka bag-o ngalan nga dili masabot ni bisan kinsa gawas kaniya nga maoy magadawat niini karon. Nining puntuha upaw Aquilino Valencia kay nawad-an na magukas pamuot god sa pagsabot, ikaw ang di makasabot. Duha ang gipasabot dinha, mana og bato nga puti. Karon ato ning tagsa-tagsaon Brad Sam. Dunay mana, di man iha upaw. Dunay mana og dunay batong puti. Ang pangutana Brad Sam, kinsa ba kining maghisgot ta og bato Brad Sam? Kung maghisgot tag bato sa unang kapanahonan, dunay tutulo ang gisgutan sa Biblia nga bato. Sa Biblia Brad Sam, kinsa ba ang unang bato nga gipadayag sa katawang Israel? Si Kristo ba? Kinsa ba ang bato sa unang kapanahonan kung maghisgot ta og bato? Aniya Brad Cesar taguron kay kining upaw kalandrakas sa man ang istorya ni wa may puntarya ni wa may saktong tema ni mamantay magunig tagakod. Sige, kung kinsa nang unang bato nga gisgutan Brad sa Biblia Cesar, sa Biblia basahon ta ang nakapahayag sa Biblia sa 18:2 sa Salmo giingon si Jehova og sa sugutas 1 gihugma ko ikaw bisan sa dos lang. Ikaw ang akong kusog, si Jehova mao ang akong bato ug akong kuta ug ang akong manluluwas. Sa unang panahon di Brad Cesar, kinsa ang bato? Unang bato sa pangutana mo, wala lain ang amahan nga mao si Jehova o Jehova nga Dios ni. Ang Dios amahan. Ang Dios nga. Karon ang ikaduhang bato kay nagisgot manig tulo. Ang ikaduhang bato si Kristo. Unsay lig-on natong prueba gipamatud-an sa mga apostol ang Episo kapitulo 2 bersikulo 20 nagingon, kamo mga tinukod ibabaw sa patukuranan nga mao ang mga apostolis ug mga propeta nga niini si Jesucristo mao ang uluhang batos pamag-ang. So duha na. Ang unang bato mao si Jehova, ang Dios Ama, ang Dios nga Amahan, nga Amahan sa atong Ginoong Kristo. Ang ikaduhang bato mao ang atong Ginoong Hesukristo. Karon atong hisgutan kining gisgutang bato nga puti. Atong usbon pagbasa Brad Sam aron makasabot ning upaw nga giyawaan ang ulo nga gikanser ang ulo nga di na gyud makasabot sa Biblia kay gihatagan sa Dios og espiritus kahinanok. Basahon ko pagbalik Brad Sam ang pinadayag 2:17. Ang adunay igdulungog kinahanglan magpatalingog sa sulti sa espiritu ngadto sa mga iglesia. Ang magamadaugon patagan ko sa mana nga tinaguan
Dunay mana nga tinaguan nga ihigatag. og timani upaw og lain sana dunay mana nga tinaguan og usa pa gingon og pagatagan ko siya usa ka gamayng batong puti. Ato nang nakita nga tulo ang gisgutang bato, ang unang bato si Jehova, ikaduhang bato sa uluha sa ang ikaduhang bato mao si Kristo, gitawag siya og batos pamag-ang, ug ang Espiritu Santo katumanan sa ato magtutudlo batong puti siya. Lahi ng mana upaw, lahi pud ng batong puti. Angay nimong may bawan karon ni ata sa pagtagud-tagud kay banulti ni saksak sinagol man ni magkalibanga mataan ni ang iyahang mga pinamatud-an god karon matud pa na niya nga kuno kining mana dili daw na pulong sa Dios kun dili matud pa na niya kanang mana kuno mo kuno na ang Espiritu Santo katubanan sa ato matutulo Divine Master Tomas de Eugenio Sr. Nga may batong puti daw. Karon niya. Yara nagiusa Brad Cesar. Karon niya. Nagisgot og mana. Sa unang kapanahonan Brad Sam, iridi ang Salmo 78 bersikulo 23 ug 25. Nagisgot gapon kini og mana, di asa tas mana. Kay matud pa niya nga kanang mana dili man pulong sa Dios, sayop man ang gitudlo ni inyong reverend, matud pa na niya. Pero ni ata wa kay balunis upaw nga dunay tulo ka matang sa mana nga wa ni masapti ni upaw. Karon ang unang mana Brad Sam sumala sa Salmo 78 bersikulo 23 o 25. Mayo tingali imong basahon Brad Sam. Mao aniya Brad Cesar katong unang mana mo to ang kanang hatag sa Dios, gipauwan sa Dios ngadto sa mga Israelinon sa unang panahon nga katong gikuha ni Moises didto sa Ehipto tungod kay naabot sila didto kamingawan busa tungod sa ilang kagutom nangandoy silang makakaon busa ang Dios na sayod ang Dios sa mga gikinahanglan lugar sa mga kanang Israelinon nga didto sa kamingawan mo to ang hitabo nagpaulan sa Dios ang Dios nagpaulan og mana basaha 23 sa kapitulo 78 sa iyang bersikulo 23 hangtod sa 25 patalinghugan ninyo kini mga kaigsunan. Bisan pa ni ana iyang gisugo ang kalangitan sa itaas o gibuksan niya ang mga pultahan sa langit. Matud pas 24. Og iyang gipaulan ang mana aron kanon nila og paghatag kanila og makaon gikan sa langit. Ang tao mikaon sa tinapay sa makagagahom siya magapadala kanila og kalanunon sa pagkabusog. Busa mo na resulta Brad Cesar. Nagpadala ang Dios nga si Jehova og mana nga gikan sa kalangitan. Karon ato nang nakita Brad Sam nga ang mga Israelinhon sa unang kapanahunan gipaulanan sila og mana sa amahan nga sa mao si Jehova tungod kay ang mga Israelinhon nagbagotbot sila kay mabasa man kana sa Josue kapitulo 5 bersikulo 12 may tingali mo basahon Brad Sam ang Josue kapitulo 5 bersikulo 12 ug bisan pagani sa Exodo 16 1 ngadto 20 pero taas naman na ang istorya diha nga ang Israel nagbagotbot sila kay mas mahit pa kuno mga matay sila dito sa kangharing paraon kay naahin noon sila gidala sila sa kamingawan unya nagutman sila mapay kuno nga matupan nila nga mapay mga matay na launta kuno sila dito sa Ehipto nga imbes unta kay kuha sila ni Moises para lang nga maiway sila ba dito sa kangharing paraon noon sa na may noon nga gigutman na may noon sila mo hinungdan nga ang amahan nga Dios nagpaulan og mana karon unsay mabasa diha Brad Sam sa Josue 5:12 aniya Brad Cesar basahon tang gingon mo nga sitas sa 5:12 sa Josue 5 kapitulo 5 matud pa dinhi sa atong mabasa sa bersikulo 12 ug sa sunod nga adlaw sa nakasugod na sila pagkaon sa abot
sa yuta. Ang mana mihunong ug ang mga anak sa Israel wala na ing mana og nina niadtong tuiga nangaon sila sa abot sa yuta sa Kanaan. No, nga naman tud kay nakaani naman sila bro na naman sila sa gihang tanom. naanay mga tanom sila. Katong mana nga gikan sa langit, wala na. Nakatuo. Oo. Pero atong usisahon batsam, paminaw upaw aron maliksyon ka. Katong mana nga diin gikaon sa mga katawang Israel. Ha? Kinsa man tong kanunon upaw. Basig wa ka ni may balupaw. Basahon ko paw ang gibasa ni Brad Samuel, ang Salmo kapitulo 78 bersikulo 24 ug 25, pero ang akong basahon upaw ang Biblia nga Katoliko. Giingon, o gihatagan niya silag pagkaon kato Israelinhon gikan sa langit pinagi sa pagpaulan og mana aron ilang makaon. Sa 25 paw nag-ingon, busa nangaon sila kinsamning sila ang Israelinon sa kalanon sa mga anghel, yatagan niya sila sa tanang pagkaon nga ilang gikinahanglan. Kung mao kadto di ang mana nga gipaulan gikan sa langit nga gipaulan sa Dios nga Amahan kanunon detos mga anghel paw. Wa de ka kibaluan ni paw. Iya panggibang basa Brad Cesar tung mga klasifikasing mga kanang produkto sa yuta naun sa maning tawana. Pero kay lugar nga pagpatay magos oras Brad Sam. Tuo lugar siya nagimaayo ba nagtuon na lag kana nalay wala basahin ni Reverend kay Mao na bitaw basa-basa. Ang tapet ko diha basta dunay man nga gikan sa langit nga kagiya na maunay pagkaon sa mga anghel sa unang panahon, pero gipauwan na sa Dios alang niadtong mga Israelinhon kay nagbagot-bot man sila. Ug wala na siya sama sa imong gingon nga daghang gi-explicar nimo nga gikan abot sa yuta naman to. Ano man? Aron man gud kunuhay nga marama. O sa diyang nakaabot na ang ilang mga umahan, wala tong mana nga gikan pa sa langit, gipaulan pa sa Dios. Kaya na may mga tanom nila nga ilang kaunon. Ingon ana paw kung magpasabot ka sa Biblia, pero daghan siya gipangbasa, rumaor gud gahapon to, mana lang gihapon. Aron ingnon bakuruhay nga daghan sa sita sabad diha ay hambugiro magud ni magpatuo magud nga makasabot kun sa Biblia. Diha ang pangutana Brad Sam. Kay wala naman gipaulan sa Dios nga Amahan katong mana. Tungod kay naa na may mga tanom ang mga Israelinhon. Dito na sila mukuha og pagkaon sa ilahang kagutom. O mga abot nila. Mga abot nila. Sa pag-abot sa atong Ginoong Jesucristo ni Anata Brad Sam, kay iyar ba ning gilubag? Pag-abot sa atong Ginoong Jesucristo Brad Sam, unsa ba'y pahayag sa Biblia? Kadto bang mana nga gipaulan sa Dios gikan sa langit sa pag-abot sa atong Hesukristo mao pa ba gihapon basa Brad Sam ang Juan 6? Katong mana nga sa pinasugdan nga gipauwan sa dito sa langit Brad Cesar sa pag-abot sa panahon sa atong Ginoong Kristo dili na to. Wala na to nga nagpauwan-uwan pa ang Kristo ug mga mana nga para makaon siyang mga wala na to. Basa Brad Sam ang Juan 6 tud kay mismo siya sa iyang kaugalingon iyan nang gitudlo nga siya ang buhing tinapay mana nga kung naog sa langit sa laing pagka pahayag laing mana pagkasulti. Sige basa Brad Sam. Basaw na to sa Juan sa iyang kapitulo 6 bersikulo 30 ngadto 35. Sa 30 Brad Cesar sugod ta. Ngadto 35. Sa atong pagabasahon hantod sa 35 inyo kining patalinghugan mga kaigsunan. Og sila mingon kaniyanan, unsa man ang imong nabuhat nga milagro aron makita namo kini ug mutuo kami kanimo. Pangutana na sa mga Hudiyo sa atong Jesucristo. Hudiyo niya mga panahon na Cesar. Padayon ta. Matud pa
ang among mga ginikanan na nagpangaon sa mana didto sa kamingawan. Katong sa una kibali. Oo, sa unang panahon, Gipahinumduman lugar si Kristo. Oo, gipahinumduman si Kristo nga sa mga audio. O sige. Sumala sa naisulat kanila gihatag niya nga tinapay gikan sa langit aron ilang pagakanon. 33, 32. Og si Jesus mingon kanila. Sa pagkaditinuod magaingon ako kaninyo nga si Moises dili mao ang naghatag kaninyo niadtong tinapay nagikan sa langit. Kinsay naghatag? Ang naghatag niya. Ya, padayon. Ang akong amahan mao ang naghatag kaninyo sa tinuod nga tinapay nagikan sa langit. Ang amahan di ay. Amahan di ay mo Dili des ikatag, Moses. Dili des Karon, Moses. padayon. Ay tres atoy padayon. Kaya ang tinapay sa Dios mo kadtong nanaog gikan sa langit Sige, padayon. og naghatag og kinabuhi ngadto sa kalibutan. 34. 34. Og sila mingon kaniya, Ginoo, hatagi kami kanunay ni anang tinapaya. 35. Og si Jesus mitubag kanila, ako mao ang tinapay nga naghatag og kinabuhi. Siya nga moari kanako dili gutomon, og siya nga musalig kanako dili gayod uhawon. Pagauhawon. O dili gayod uhawon na ang Uhawon. resulta. Karon ni ata sa dugang nato Ato pa Brad Sam. Dili Ang mga Hudiyo nangutana kang Kristo. Nga ila daw kuno mga ginikanan lugar ilang bang gi-review ang mga hitabo nila. lugar sa ilang mga ginikanan. Ang ila daw mga ginikanan kanisa ng panahon nga nagkaon og mga tinapay mautong mana. Unya matud pa ang amo maginikanan na nagpangaon man dito sa kamingawan sumala sa nisulat. Kanila gihatag niya ang tinapay gikan sa langit aron ilang kanon. Og si Jesus mingon kanila, sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo. Nga si Moises dili mao ang naghatag kaninyo natong tinapay nga gikan sa langit. Ang akong amahan, ang amahan lugar mao'y naghatag ato. Mao ang naghatag kaninyo sa tinuod nga tinapay sa Dios. Mao kadtong nanaog gikan sa langit nga naghatag og kinabuhi ngadto sa kalibutan. 34. Og sila mingon, lugar ang mga Hudiyo nag-ingon sa atong Ginoong Kristo, Ginoo, hatagi kami kanunay ni anang tinapaya. So nangayo silang tinapay kay abi kanila og pareho gapon sa unang kapanahonan nga nagpaulan ang Ginoo ang Dios og tinapay. Unsa may giingon dayon dire ni Kristo. Og si Jesus mitubag kanila, ako mao ang tinapay nga naghatag og kinabuhi. Siya nga moari kanako dili gutumon og siya nga mosali kanako dili gayud pagauhawon. So sa ato panahon sa atong Ginoong Kristo pag abot na niya doon na kalainan, Brad Sam. Ang tinapay o ang mana kani sa unang panahon sa Israel, gipaulan gikan sa langit. Pero sa panahon sa atong Ginoong Kristo, ang mana o ang tinapay, mauna ang iyang kaugalingon. Siya mao ang buhing tinapay nga nanaog gikan sa langit. So doon na kalainan, Brad Sam, sa pag-abot na sa atong Ginoong Hesukristo. Dili sad pwede, atong ipadayon, Brad Sam. Basta, Brad Sam, ang 35 mga to sa 50 o 51 unsay gipakita sa atong Ginoong Kristo, Brad Sam. Malikanta, Brad Cesar, ang 35 sa tubag sa atong Ginoong Kristo. Kama dayon 50, 51. Oo, niya. Og si Jesus mitubag kaniya la. Yadtong mga ngutana kaniyang mga Hudiyo. Ako mao ang tinapay nga nagahatag og kinabuhi. Siya nga moari kanako dili gutumon og siya nga mosalig kanako dili gayud uhawon. Nan karon 50 sa 50. Kun kato ba matud pa sa atong mabasa, aniya kining tinapay nga nanaog gikan sa langit matud pa ni Kristo. Aron ang tao makakaon niini og dili mamatay. Sa 51 kung kinsa kini. Ako, matud pa ni Kristo, mao ang buking tinapay nga nanaog gikan sa langit. Bisan kinsa nga mukaon niini mao tinapay, siya mabuhi sa dayon. Ug ang tinapay nga akong igatag alang sa kinabuhi sa kalibutan, mao ang akong unod. Busag ikumpirmar ni Kristo Cesar nga siya nga kung kinsa di itong tinapay nga gisgutan nga matud pa niya nga ikabuhi sa tao.
walay lain. Mao siya. Ang atong Ginoong Hesus mao Siya ang mismo. katuan. Siya mismo. Mao Nga nag-angkon. Kay matud pa niya, ako mo ang buhing tinapay nga nanaog gikan sa langit. Oh, Sa karon. Kristo di ay. Dili sad pwede, Brad Sam, nga ipareho na to sa gihimos Israel nga gikaon nila. Sa panahong Kristiyano, kay siya man ang buhing tinapay umana, dili pwede nga kanon ni Mos Kristo. Ake? Ha, paminaw? Dili pwede kaonon nimo si Kristo. Ha? Mo ka na ang nahitabo, kibali. So doon ay kalainan. Karon, kay di man pwede nga kanon ni Mos Kristo physically. Kay lisod po ba Sam o kaonon ni Mos Kristo sa maka balbal ka? So, unsa may giingon ni Kristo? Ha? Matud pa ni Kristo. Ang buot pasabot ni Kristo sa iyahang pamahayag nga dawaton siya sa mga tao og labi na ang iyang gipamatuod. Dawaton nato si Kristo nga siya mao ang buhing tinapay nga nanaog gikan sa langit. Unya, unsa pay giingon ni Kristo? Dawaton nato siya og labi na ang iyang gipamatuod. Hain maning gipamatuod ni Kristo nga dawaton pod nato. Mo na karon. Upaw, paminaw. Nga ang Hain maning ang pagdawat versus gipamatuod ni Kristo. Si Kristo imo nang gidawat. Karon pangutana, hain maning gipamatuod ni Kristo nga iya nga matud pa ni Kristo, hain maning gipamatuod ni Kristo, matud pa sa atong ipakita nato ngadto ning upaw, kay matud pa nato dawaton man lugar nato si Kristo pag abot niya kay siya maang buhing tinapay nga manaog gikan sa langit. Og labi na usab ang iyang gipamatuod, hain maning gipamatuod Brad Sam ni Kristo nga ato sa ning dawaton. Kinalan mo tuman ta sa gisulti ni Kristo, hain maning gipamatuod ni Kristo nga ato po ning dawaton Brad Sam. Basaha ang Juan 14 Brad Sam. Mao ni ang tubag upaw. Atong dawaton si Kristo og ato sang dawaton pod ang gipamatuod ni Kristo. Hain maning gipamatuod ni Kristo nga atong dawaton. Be mayong basahon nimo Brad Sam ang Juan 14:15 ngadto 17 Brad Sam. Anya Brad Cesar, mao ni ang gipamatuod ni Kristo Brad Cesar nga ang pagdawat nato niini sa mga mikaunta sa unod nga mao ang atong Ginoong Kristo kay siya man mao ang buhing tinapay. Dili literal nga atong kanon lugar si Kristo. Nga atong kaunon siya. Kung ang atong paagi sa pagkaon mo ang pagdawat sa iyang gipamatuod. Oo, iyang gipamatuod. Be basa Brad Sam, maen kining iyang gipamatuod. Nga mao iyang sugo ngadtos mga tao karong panahon na. Anya pa si Sar, basahon ta ang 14 sa Juan sa iyang bersikulo 15 hangtod sa 16, inyong patalingugan matud pa ni Kristo. Kung naigugma ka mo kanako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo, ingon si Kristo. Ug ako mga muyo, samahan mo niyang sugo, ug kamo iyang paghatagan, ug laing manlalaban, nga makiguban kaninyo hangtod sa kahangturan. Mao diya ang iyaha lugar nga gipamatuod, magpadala siya og lain nga manlalaban. Sa nang saad usugo ni Kristo nga kun ato kanang dawaton ang iyang mga sugo, mangumuyo daw siya samahan aron pagatagan taniya og lain nga manlalaban sumala pa sa atong nabasa. Nga matud karon sa bersikulo 17, sige, kung ipadayon ta nga mao ang espiritu sa kamatuoran. Kang kinsa ang kalibutan dili makadawat tungod kay ang kalibutan dili makakita kaniya ni makaila kaniya apan kamo nakaila na kaniya kay siya magapuyo man uban kaninyo ug maana siya sa sulod niyo busa ang Kristo. Ang iya dagi pamatuod nga dawaton ang pod mao di ay ang lain nga manlalaban nga maong Espiritu Santo nga iyang gipangamuyo samahan Brad Sam. Mao na ang espiritu sa kamatuoran. Mao na ang sugo ni Kristo upaw. Kinsa kanang espiritu sa kamatuoran kung atong ipadayon sa 25-26 matod pa dinhi kining mga butanga gisulti ko kaninyo samtang ani apa ako uban kaninyo ingos Kristo.
apan ang manlalaban ang Espiritu Santo nga sa ako ngalan ipadala sa Amahan, siya mo ang magatudlo kaninyo sa tanang butang o magpakainumdum kaninyo sa tanan nga akong gikasulti kaninyo. Mao na ang tugon ni Kristo Nga ang Espiritu sa kamatuoran pagtudlo sa tanang mga butang na hain maning itudlo sa Espiritu Santo upaw. Ha? Kay matud pa nimo nga kana kunong mana dili kuno na pulong sa Dios. Ang mana kuno mao kuno na si Master. Ug pataka naman ning tawhanan ni. Ha? Nawad-an ni Dios buot ning tawhanan ni. Karon kay ang Espiritu Santo man mao man ang magtudlo sa tanang mga butang. Mao man gani nga ngadto adri sa mga membro sa PBCM unsa ba ang balaod nga gihatag ni Master sa matag membro. Basahon ko ang balaod sa misyon sa pahina 1 ngadto sa 3 nag-ingon. Ang buluhaton natuha isip kita membro sa PBCM pagbantala sa ngalan ni Master nga mao ang Espiritu Santo kang kinsa siya mao ang nagtudlo sa tanang butang og sa pulong sa Dios mao ni ang mana nga tinaguan. Ha? Ang gitudlo di ay sa Espiritu Santo mo ang pulong sa Dios nga mao kini ang mana nga tinaguan, ang pulong sa Dios nga mao ni ang gamiton sa matag membro sa PBCM. Ang kana di ay mana mao na ang pulong sa Dios pero giun sa paglubag sa upaw ang mana kuno mao kuno si Master nagpataka raman ka. Wa siya may balo, wa siya kasabot nga ang mana si Master mo ang nagtudlo niya ng mana nga mao kana ang pulong sa Dios karon. Pero yan naman enggi sa likway ba si Sar kay matud paningon kuno Master ang pulong nga akong gipakopya kaninyo gi-release dili kani magamit ninyo sa panahon sa kalisdanan o kalaglagan. Nya kung tinuod pa kay si Master nagsig-release og pulong usa gani kas ni kopya. Ang pangutana namo kay dili man diay na makaluwas nganong ni kopya ka yan ang pulong nga gi-release ni Master. Mao na pangutana diha wa ka mabuang upaw. Namanas proverbio tubagani niya sa Domingo patubagtan ni biya ba siya. Tubagaha karon Domingo ha. Kay matud pa nimo nga kana daw pulong nga gi-release ni Master dili na kuno na gamiton sa kalisod. Unya ang pangutana ngano ni kopya man ka upaw sa pulong nga gi-release ni Master o gani pa man dinhi sa DYLA nagsibya ka nga ang pulong ni Master mao man ang imong gamiton sa pagpanambal imo gali nang giingon dinhi kinsa tong dunay sakit manambal man kuno siya. Ambot, pila kay naayo ani. Pero ni Abraham, ako ning pamatud-an. Upaw. Kining pulong ni Master nga gi-release niya, dako ning ikatabang nga matud pa nimo, nga dili na kuno na mistil pa nga gamiton. Wa ka kay balupaw. Nganong na membro ko sa PBCM, tungod sa pulong, dako kong masakiton upaw. Ang nagtambal nako si Nini Alcasarin nga nagpuyo diha sa Tisa Labangon. Naglubog nako sa banig. Naghuwat na lang kog mamatay. Pero tungod sa pulong nga gi-release ni Master, diha dayon nakatindog ko. Tungod sa pulong nga gi-release ni Master, ug wa patong pulong nga gikopya ni Nini Alcasarin, buhi pa ko karong panahon na aki. Bisan ikaw sa unang kapanahon na masakiton na ka. Diin man nabuhi. Ikaw, di ba diha sa pulong ni Master nga gi-release niya? Unsa ba giingon sa Biblia basa brad sa mga Episo kapitulo 6 bersikulo 17? Kay kining upaw ba leksyonon tani. Nawad-an ni pamuot ni nawad-an ni sa buot ni manulti. Ngano i-disregard man nimo ng pulong sa Dios nga mao man na ang ipadawat gani sa mga tao upaw.
Be, basa Brad Sam, Episo 6:17. Basahon ko Brad Cesar kay nakalimot man ni atong Nakalimot na kay ngano gikanser god ang ulo. nakalimot man ni si Upaw, Kini- Aquilino Valencia. Aki nga kanunay mo unta ni niyang gigamit-gamit sa Oo. saon lagi nga wa na lagi ni Gipanglimutan naman god wa na mas PBC mo na iya nang gisaway. Sige, basa. Matod pa kung unsa ning gingon nga pulong si Dios. Matod pa din sa bersikulo 17 sa kapitulo 6 sa Episo gingon. Ug dawatan ninyo ang salukot nga mao ang kaluwasan ug ang espada nga mao ang espiritu. Matod pa din ug dawatan ninyo ang salukot nga mao ang kaluwasan ug ang espada nga mao ang espiritu nga mao ang pulong sa Dios. Naa malagi na pa. Sa Dios? Ipadawat man lagi. Nya, ingon ka. Wala naman na. Unya, Oh, matod wat pa naman niya, na. ngalan ra ko ni Master. Hangal-hangal ko ning tawhanan. Ngalan bitaw na panahon nga magsampit ra tag ngalan. Oh. Pero dili sa tanang panahon. Oo. Nga, ang ngalan mo ray Panahon taggo na, nimo. sa emerhensya. Nga siya gihatag nga mga pulong nga para imong magamit panahon sa kalisdanan. Ha? Kaklaroan ni Pao, og dawatan ninyo ang salukot nga mao ang kaluwasan, ha? Na ang kaluwasan og ang espada nga mao ang espiritu nga mao ang pulong sa Dios. Ipadawat man lagi ang pulong sa Dios. Una nga ano mingon man ka nga kining pulong wala na ni pulos. Unsa pay giingon Pao? Ha? Leksyonon taning upaw kanawad-an na ni subuot ni. Ha, nagkupyak-kupyak mga pulong ni Master unya. Iyan ang sawayon. Nganong sawayon na niya. Pero sa una mangugat ni siya dinhi oy. Mangugat ning buangan ni. Ha, karon sawayon na niya. Unsa pa? Upaw. Ha, nga dako gyud naggamit ng pulong. Hob 38 pa. Sigwa ka aning sitasan ni kay ikaw manggod magpatuo magugag main laki kas Biblia nya sawayon panimos riberin nganlan nimo ministro ikaw ang mini 5:20 Brad Cesar. ha basahon ko ang Hob sa iyang 38 bersikulo 23 unsay pahayag kaniingon ka wa ni pulos giingon nga akong gitagana ha ang pulong ha ang nga akong gitagana alang sa panahon sa kasamok alang sa adlaw sa gubat ug sa pakig-away. Iyon sa diay ng pulong sa Dios, gitagana diay na sa unsay giingon Pao, akong gitagana alang sa panahon sa kasamok, alang sa adlaw sa gubat ug sa pakig-away. Mao na ang trabaho sa pulong ngano mingon man ka Pao, nga ang pulong nga gi-release ni Master wala na ni pulos, di na magamit. Hoy, Upaw. Ha, gipanlimutan na gyud kag maayo. Ha? Dako kapuslanan Pao. Ha? Pila ba ang mga nangayo sa mga misyonaryo ug mga misyonarya nga nagmisyon bisan si makarayo ngano nakamimbro dito sa Cotabato mga membro ubay-ubay nga nga membro tungod sa pulong ni Master. Unya mingon ka nga wala naman ng pulong. Ha? Pagsabot Wala po, kay ngano dili na magugka PBCM. Yawa na atong maguna ingon imong ni gisunod. Aki, atong isulti ni Aki Brad Cesar, may nang magsabot sila sa makarayo. Matay mato ka dito. Kay nisupak naman nun siya ning kanang prinsipyong makarayo. Oh, Kay kasaman, iya, kasaman, ang pulong debate, niya. debate, ato dito, Ines Macarayo, makikdebate sa Riberin, tabang mo, Pedroso, ikaw, ha, Macarayo, be, debate, kami sad nga mga ministro, ha, kamo naaman mo, ha, be, debate, aron makita ang katag, nganlan ninyo sa Riberin og ministro, kamo ang mini, kaya nanggawas mo sa PBCM, kinsay nagtudlo ni Macarayo, kinsay nagtudlo ni mo, kinsay nagtudlo sa mga ministro, di ba sa Riberin? Hilas-hilas na ning upawa ni Manulte. Ha? Ang bugirong dako, magpakalaki kuno sa Biblia, wa ka kay numdum pa. Nga dito ta sa Don Carlos, kanang atbang babrad sam dito sa kiningating Toledo, Don Carlos ba na? Nagdebate dito. Ha? Aquilino versus Faith Defender, Catholic Faith Defender, Yes, Baloka Brad Sam, unsay naitabo? May dito? lutupan na Brad Cesar. Oo, sa lutupan. Doon Unsay siguro. naitabo nga nagdebate ni sila si Aki og katong Catholic Petipender tungod kay nagpaka-main laki lagi sa Biblia. Gilabay ni siya kamatis. Gilabay ni siya papel nga gikumot. Agay ang upaw.
magpakalaki kuno Biblia, pero pag-abot sa debate dito sa Catholic Faith Defender, si Upaw gilabay og kamatis, gilabay og papel, hangtod si Upaw ning lakaw na lang. Ngano man wa ganahi ang mga tao. Hambugiro ni tawanan ni. Naunsa pa? Salmo 107 paw. Imatod pa nimo wa na kuno ni kuan kuno ni Master kahilas man tawhana ni, manulti ni. Naaka ni mga sitasan ni wa. Salmo 107 versikulo 20, unsay pahayag din sa Biblia, Pao. Gipadala niya ang iyang pulong, narao, gipadala niya ang iyang pulong o giayo sila, o iyang giluwa sila, gikan sa ilang mga pagkalaglag. Unsa di ay, gipadala sa Diyos ang iyang pulong. Aron ayohon sila, mabitaw na ang matag misyonaryo o mga misyonarya, manambal. Nya, kung tinood pa itong gingon, kadiba si Sir, ngalan lang, nganong malanto sila magsampit sa ngalang Hiuba nitong panahon na, nganong na may pulong nga gamit nila, kay mausa dili sa tanang panahon, kay imo mo lang giusag, gi-generalize naman na nimo. Kay nasudlan nagogyawa god. Namang guna mao ang imong prinsipyo god. Inclinar na mo na imong una-una. Kay di nagod PBCM, sa unas PBCM ay mangugat ni siya, oy. Mangugat ni siya. Grabing dipinsanin niya. Unsa pa giingon Pao? Nga matod pa nimo nga wala naman ng pulong sa badya. Hilas-hilas ka lang. Wa mago kay sitas gud ani gud. Kani amo sitas ay karibere ni ay. Angay kang may balo. Unsa pa giingon din Deuteronomio 28 versikulo 21 og ngadto sa 22. Unsa bay giingon dinhi Pao? Wa magugkaan ni God. Unsa man musukol magukang reverend God nga maoy gihatagan ni Master og kaalam. Kanang imo kalamlam. Unsa giingon pa dinhi Pao? Sa 21 og 22 sa Deuteronomio kapitulo 28. Si Jehova magahimo nga magapabilin kanimo ang kamatay hangtod nga malaglag ka sa yuta nga imong pag-adtuan aron sa pagpanag-iyan ini. Si Jehova maghampak kanimo sa tisis og hilanat og sa hubag og sa kainit nga daw kalayo og sa espada og sa kaguol nga hinanali og sakit sa mga tanom og magalutos sila kanimo hangtod nga mawala ka. Iyon sa day gamit sa pulong sa Dios. Dako gamit Upaw. Nga matod pa ni wa naman na pulong. Yatera. Ang pulong sa Dios Upaw gamiton sa mga sakit, hilana, tisis. Abi ni mo Upaw sa pagkabag-o na kong membro Upaw, ang akong mga anak upat ka buok. Taas kayong hilanat, unsay akong gihimo Pao. Nagsuwat lang ko sa pulong ni Master. Gihumo nako sa init tubig. Daw akong gipainom sa akong mga anak. Ngano man nga akong mga anak nangayo. Dako kapuslanan ang pulong. Pero ikaw, wa, di naman na kuno hilas ning upawan Pagkahilas, yung kayo manulti bahang bugiro kayong dako. Unsa pa ikagarantiya sa pulong, Brad Sam? Hope 520, Brad Sam? Anya Brad Cesar, basahon ta kung unsa gyud kabililhon nga igarantiya ni anang pulong sa Dios nga matupag giabulis naman ang akiin taon oy. Kay alang niya ngalan ray sampito na to. Wala bastante na. Naunsa mo raman ni natakdan man is aki nga makarayo musampit lang kang Kristo ka panahon Kristiyano. Kanang okay na kuno luwason na kuno ka naunsa man. Sige, pasabot sa kaya ng oras. Aniya, ang bililhon ang kagarantiya ning pulong sa Dios niyo. 5:20 sa hub atong patalinghugan mga kasunan sa tinggutom magaluwas siya kanimo gikan sa kamatayon ug sa gubat gikan sa kagahom sa espada. Usang ikagarantiya sa pulong, ikagarantiya Upaw sa tinggutom, maluwas ka og sa kamatayon og sa gubat gikan sa kagahom sa espada. Wa ka kabantay Upaw, kusog ra ba ka mangupya sa pulong ni Master? Ngano nag-release ba si Master? Niining hangin nga makahilo kani mga nuclear bomb. Ngano nag-release man?
Kung wa pa'y kapuslanan kanang mga butanga. Ha? Nayawaan na magugkagod. Mao na nang di nakamutuos pulong. Ha? Tanawon ta kaning imong pagka marama. Ha? Debate. Ha? May laki ka. Kinsa may black and white mudag Siya. Mo'y black and white. Ha? Ba ikaw may laki makas Biblia. Sige. Pagtapok mo Macarayo, pagtapok mo ni Pedroso Bailo, pagtapok mo Mary Alcazarin o kinsa pa nang nanggawa sa PBCM versus namo nga mga ministro sa PBCM. Sige, debate ta. Tanawon tag kinsa mga mote natos katarungan. Ha? Atos palasyo. Sige, debate. Tabang mo dia kamong nanggawas dia sa PBCM. Debate aron makita ang katag kung kinsay may laki sa Biblia. Hilas ni upawa ni hambugero kay dako yati rag ministro si Reveren hilas ikaw ang mine ha ministro ka ni Satanas nga upawa ka wa kay hinungdan nga pagkatao paluma-luma og ha kani iya wa man ni hinungdan brad sa wa man ni tema pagtima gani busa brad Sam nindot pa unta daghan patag itutuba ganing tawhana ni. Pero di may gud mo tugot ang oras, miingon na lang ta Brad Sam o ato sang pasalamatan atong langiton nga matutudlo di Divine Master Tomas A. Eugenio Sr. nga siya magtudlo ni mga butanga didto kang Reveren unya gipasa po ni Reveren diri nato may hinungdan nga nahibaluta sa mga pangatarungan sumala sa mga nakasulat sa Biblia pero kining upaw nga dili na siya PBCM, ministro ni Satanas, ministro sa yawa ning mga tawhana nga nanggawa sa pagtulunan sa PBCM. Kini yung alagad sa kanginan si Brother Cesar Patio uban sa akong kauban. O kinusab si Brother Samuel Montemayor mingon na lang kaninyo nga hantod sa sunod Domingo managuban gyapon kita sa samang oras o istasyon o maayong hapon kanatong tanan.